Hello mga ka-Harlina, no, musaksi ta karon sa pag-abli, no, sa lights sa Tagoloan. Ayan. Na mga Giant Parol dani, na mga gitar sulod ng area, no, kaya nag-cover mo sa ta. Alin mo rin na itong atang-atangan, no, nga giant Christmas tree here in Tagoloan. Ayan, no, padayon Tagoloan. Itong libutan ng area. No, so si Harvey, mga ka-Harlina, no, tuwa siya sa pikas kay nagbantay man pud siya, no, on duty man pud sila. No, on duty man sad ta, pero pabor lang ta kay mag-cover man ta sa lata dali sa sulod. Ayan, no, Paskong Tagoloanon. Dali sa may lungsod sa Tagoloan, particular dali sa may Arturo Casino Park, kon mas na ilang nga Tagoloan Plaza. Hello mga ka-Harlina, nice kayo ng ang moon. Pero hayag magud ang moon. Okay. Salig lang masa as long as hayag ang moon. Balidan po. May taligsik. Sige lang ma'am, taligsik rin na, mawala rin lagi ron. Basta kay hayag ang mulan. Karong gabi na. So tonight, inyong makita ang kaanyag o ang kagwapa sa Tagoloan Plaza. Unya, inyong makita ang pagpasiga sa municipal building, sa PNP buildings, sa atong tunnel lights, sa atong church, o napagi-surprise. And most especially, ang atong giant Christmas tree, which is traditional sa atong town. We always have... So applause, please. Daghang salamat, Warren. Mayong gabi! Mubuon ko po ni mga igsoon kay kaaksyon na og talenti, init na ang hangin, buot pasabot, di na malangan, mag-ulan na ni. O ang tuo ko nga ang inyong pag-abot karon dinhi, ang inyong pagposisok, dili para sa pagpaminaw kanako, apan alak sa pagsaksi sa gipreparar sa pagamahanan gobyerno lokal nga maadunahan, makabot, tanan, makasaulog sa atong pista adlaw sa atong labawng pagkagagahom. Tuguti lang kung makadiot, makapanyupo, makapantahod sa atong kora paroko, Father, mayong gabi sa tanan atong mga pastor na niya karon dinhi, mga igsoon tang mga Muslim, Assalamualaikum. Pagtahod po sa atong mga kauban, gikan sa nagkadaiyang buwatan sa nasyonal. Unahon ko ang atong security nga sector sa kwerpo sa kapulisan sa pagpangulo sa pinakamatarong nga pulis nga akong naila sa akong kinabuhi, Police Colonel Marty Hortillosa. Thank you, Colonel, for joining us. And of course, kang Major Serrano. Pagtahod po sa gikan sa Department of Tourism ang atong Assistant Regional Director, ARD Yoyong, o sa tanan nato nga mga judges nga niagidapit sa pagamhanan gobyerno lokal. Sa among inahan, Mohon ang malo kahaligi sa iyang administrasyon. Public-private partnership. Ang public-private partnership usa ka kolaborasyon tali sa publiko o pribadong sektor aron mapalambo ang mga negosyo o proyekto nga maghatag og kaayuhan sa tibuok lungsod. Tungod sa maayong pagdumala ni Mayora Nadya sa lungsod, daghang mga investors ang gipili nga mamuhunan sa lungsod sa Tagoloan. Ana ang mga dagkong tindahan sama sa Kaki, Mr. DIY ug ang kamulong ginatukod nga Jollibee. Pipila lamang kini sa daghan pang mga establishmento nga naa sa lungsod kung asa nag-abli kini sa mga oportunidad alang sa mga lungsuranon o munisipalidad sa Tagoloan ubos sa pagdumala ni Mayora Nadya. Resilient infrastructure sa mga pagbaha kung adunay kusog nga pag-ulan. Busa ang pagpamuhunan sa Minsan sabi, daghan kaayong salamat Vice, Boss Lando, sa among inahan, Mami, daghan salamat sa inyong tanan, maayong gabi. Magpasalamat na lang po sa tanang tao nga nagtabang nga mahimo nato karon ang opening, no, ang atong lighting sa atong Christmas tree. Kamo makalaom sama na sa inyo ni Congressman Bambi Emano nga makaserbisyo uban ang sangguniang bayan, uban si Boss Lando sa katawhan sa lungsod sa ato sa lungsod sa Tagoloan. Daghang salamat ug maayong gabi kanatong tanan.
Thank you very much. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ladies and gentlemen, welcome to the Ceremony of Lights, brought to us by the local government unit of Tagoloan. Once again, ladies and gentlemen, welcome to the Symphony of Lights, brought to us by the local government unit of Tagoloan. And Champion, we'd like to encourage one of our audiences to dance around to music as we celebrate Paskong Tagoloan 2024.
to change positions. That means we are going to have a weekly performance for our technical team. Same certificates are given to Barangay Mohon. Alright, choreographers, please stand by. Same certificate is given to Mr. Maurice Daroy. Mga 10 lang. Puro joke dance. Sige lang, sige na diha. 13, 14, 15, 16, 17. Same certificate. Hello everyone! Guys, So nag-cover na sa opening of lights dani sa may Tagoloan. Same certificate is Puno given kang to ulan. Mr. John Lennon Silomen. Okay pa ka? Everybody, nata sila lalom sa Giant Christmas Tree. Huwag mo ninyo makita na mga hilagway dani sa Giant Christmas Tree. Nagwa niyan sulod. Alright, now we have our result from our competitions. The end.